before na to ni kuan sa tasa katotoan ko ba ato sa gamay mahigala kay patikim gamay ni mga kagilaan ba. Before ni Lauro day. Ato lang ning tagag pagtagag sabi kay ngano man ni mga higala nga do na man kuno nag makaingon sa kano tinuod ba ni o dili? Ang uban mga higala lagi mingon nga karaan na ng istoryahan ni nana. Pero ang uban mingon nga naa gyud na hantod ron. Kuan pero mo lagi na mga higala depende sa imong pagtuo, depende sa imong hugot nga pagtuosad kay kana bitawng gahoms kangit-ngit na ang magina gihapon hantod karon. Dato ko nang tagag pagtagad mahigala bi asa man to ang video na mo ni siya. Natakdan ko ng ungo. Uy. Babae patakdag ungo. Mana niya pagpatambal usam ni ko na. Babae ginong gipatakdag ungo. Lalapur-lapur ba ni? Ingon sa puti kay tambalan na siya. Anong tambalan? Umuon siya, tatakdan siya. kay pag sukuan subay na banin niya kay naay anino nga itong nga magstuon sa iya ha. Asa man ang start? Wala po. Basta. Blah. Oh. Hey! Ha! Tara. Sahaya kay nada mo ulag ka na mo tuhok sa iya nga ngipon. Mo ni ang tambalan day. Tambalan. Mo lagi ani ana. Ayan ang buti nga. Tao man siya pulo. Ayan. Dire. Matana ko. Kung saan may nalawas dire. Ngay pasaylo sinahan. Nangayo. Inahan. Kusga. Inahan. Oh. Pasaylo ako inahan. Oh. Tambalan ni siya. Pasaylo ako inahan. Nagkasa ako inahan. Oh. La pangayon ay pasaylo. Pasaylo ako inahan. Mambalik kasi sa baka. Balik ko sa imo sa bakan. Uy, wala. Di na ako mangilabot. Hindi na ako mangilabot. Sa Ginoo pa kayo pasaylo. Ginoo, pasaylo ako Ginoo. Nakasa ako Ginoo. Isudlan ko nun ni Kwan. Ibatagdag ko Hindi nga. na ako mausap. Pasaylo ako. Kuyawa din yung mga Sa sagala. samahan. Diyos sa mahal. Pasaylo ako. Pasaylo ako Ginoo. Amahan, hindi na ako mausap. Karon mangutan ko. Ayaw paglangay-langay. Mubalik ka sa Ginoo dili. Mubalik ka sa Ginoo dili. Balik. Unsa man ni? Ungo ni? O Meriko? Meriko ni? Mo. Ungo. Laki babae. Bye-bye. Ngano imo man ipatakda? Imo na ipatakda? Wala pa. Awa pa, maayo. Yun sa man nimo. Suwayan. Di ko ayan. Uy. Tagadiin man ka. Napula-po. Nanambal ka? Wala. Manakuray ragi ka? Oo. Pila edad nimo? Pila edad? Ay kadlo, kay balik ka sa Ginoo. Oo. Pila edad nimo? 84. Sige, patro. Ang manakon. Dugay na ka na nga imong kuan? Oo. Ang uko ko na ini. Nana kay napatakdan? Nana. Taga-asa mo po? Dito ra nag-abang. Kuyawa no. Batanon pa po? Oo. Tato pa doon ra kasi abangan na ni? Oo. Inya, ang sahon man niro, tangtangay mong libutan. Oo. O sige, tangtangay. Yan katong imong ipatakdan, subuha to nga pariyon dire kay ato pagtabangan. Mabalik mo ka ng Ginoo. Balik. Oh. Mga salamat sa na. Salamat inahan. Ngayon mo pa ko gidawat. Ngayon mo kong gidawan. Uy, wala. Kuyawa no. Kailangan mong imong napatakdan. Napo. Napo. Ala, ato imong ipatakdan na po. Taga din, diha rato lapo-lapo. Ala, tubuhan sila pareha, kaya ko sila tabangan. Ha? Ina, ato mo dito sa balay tambalan, kaya naa dito ang mga tabang ninyo. Ha? Sige, pangay salamat na. Salamat inahan. Hindi kong gidawat ko. Balik ta sa Ginoo ha. Balik. Malimba ka dito dirin sa regla, balik-balik kay ang 21 ka Domingo dito ha. Ato dirin sa regla, mga ikot pa sa ilo sa itabuhat ni mga tawano. Ha? Dayon, permero ni mong ato.
Magdagkot ka kandila 21 sa dagkotanan. Dayon iguman nimo luhod siya tumaga. Malayo pa sa ilo ha. Buhata. Aron madawat kanila. Kanang uban naungo na gina? Ano po? Go. Wa pay naabot diri ko akin ni pa. Ako pa. Kuya, ano? Bayana. Tungod na ni Bayana. Nano nahilak man ka nadlo ka? Nadlo ko. Asa man ka nadlo? Sa inahan, sa Ginoo, kay nakasala ko. Ana, sakto balik yun. Dagan ko yun. Nakasala ko. Diin man na nimo pong kagikana ng imong pagtaong mo. Wala po pa ba? Natakdan na po ka. So ang natakdan nimo karon unsa may nakuha na buhat karon na. Wala pa. Nagunsa man nagkapoy na lawas. Ako'y lalawas. Di ka to. Isuod ko ng tingog sa tiguang be. Hala. Pangay pa sa ilo sinahan. Ay, masalo ako hina. Uy, hala. Uy. Masalo ako sa ako na po. Masalo ako sa ako na sa'yo. Sa Ginoo pangay pa sa ilo. Ginoo. Masalo ako, Ginoo. Sa ako na buhat sa'yo. Sa Diyos Amahan. Kasamahan, masalo ako sa nabuhat ako sa'yo. Di ka na kumusap, mabalik ako ninyo. Kana, sige. Uy, hala. Nawat na kasi Ano na. kurong man eh? Unsa may buhaton nimo ikagabi eh. Maninaw sa mga napapa. Mananaw. Kunya, wa pa kay gipatay, Wala pa. wa pa kay gibugno, Wala. igo ra ka na nakon. Oh, So na kay pamilya, napa kay bana, nakasad. na natakdan sa imong pamilya, sila ka buo. Sila ka buo. Si. Unse sa Oh. imong pamilya. Pangariya kay akong tabangan. Oh, Aron masulbat ang problema kay ibalik ko sa sino. oh. Ingna na imong pamilya at tumo dito balay tambalan kay aron ulian mo. Kaya ako tiguang nako, wala na ko'y mahimo. Oh. Dili ka mo pauli, Ha? dili ka mo pauli sa imong Nag-asa man pamilya. ka balan day. Baw. Oh, pauliin na imong pamilya. Oh, Ha? oh, Ingna sila manimbata. Ha? oh. Oh. Kung saan mo pagkuha ni kagabi, forma ni mo, be? Iporma ko na kung sa ka kagabi. Uy. Mag-unsa ka gabi. Wala. Ay nanay mo forma. Oh, Yan mo lupat ka, dili. oh, Naman. oh. Uy, ano man siya? Balik sa Ginoo ha. Kasi gamit ni mo lana. Na kay lana. Lana. Isa pa. Lanara. Ha? Na kay Lana. libreta. Wala. Lana ragi mo ipahid. Oh, Paminaw. Naay diri mo diri sa mundo. Kay ba mo ka? Ala ko na tanawa lang ha. na. Sila ka bo. Usa. Sa babae laki. Bye. Tiguang na. Buwang. Ha ha ha. Oh, oh. Ay mo si kay bawo jud ka. Pupot kay bawo po ko. Buwang. Pero nagluya na mura na giyangwang mo. Oh. Patay. Ya. Balik ka dito. Oh. Ang tanang buhat mo ikagabi ipakita ko na po. Yeah. Uy, hala. Ano ba gabi? Mulupad siya kagabi eh. Action Ya, lumapad, no? nanda day matanin mo di ay. Ha? Sige. Pero ang tiguang niya dili ni maong lawasa ha. Dili ni maong lawasa ipatakdan unta ni siya sa pagkaungo. Dayon ang tiguang ni, di ba? Oh. Di gamit ang lawas, nagpakita siya kay tabangan man niya. Tantangi, sige. Balik sa lawas sa normal, tantangi ang babae. Tantangi, sige. Tantangi. Tantangi. Uy, hala. Sige. Sige. Oh. Uy. Gawas! Magipagawas na malan. Magipainom ang tubig. Oh, sige na, inom. Ay nagkaakwat. Kuya, Gawas ano? sa lawas sa babae.
Di na mahilabot ha. O, kana. Inom na ng tubig kaya masagrado ka. Hey! Oh! Asa, gamay na kay mga kaigalan. Okay, fresh kay gamay names. Atong tagapagtagad di mga higala kay unsa man ning mura man ning mga kaigalaan. Usay makaingon tagkatuuhan dili no pero kini mong babae nga gipatakdan og ungo. Niadto sa tambalan og ang tambalan mo ay nagpapahawa ini maong ungo, no? Mura iyang gi-exercise mga kaigalaan. Kuyawa ning maong sitwasyon. Ato ni tagapagtagad mahigala ha. Unya nagbalik na to ato ipadayon eh. Kay importante sa ni mga kaigsunan nga naa ni mga ani nga mga issues hantod karon ha. Nara sa ta sa ungo-ungo gamay. Ibalikan sa totong video gamay dumi kay nana ang igsuon magod ato ma-interview ron mo ni siya. Ing nanay mo pamilya at tumodito balay tambalan kay arma. Mao ni ang katong natakdan pagkawan, ipatagdan ko ungo. Dili ka mamupale. Ha? Dili ka mamupa ulit sa imong pamilya. Ang tambalan ni istorya mahigala ni babae nga gipatagdan ungo. Ha? Ing na sila manimbata. Ha? Unsa ni mo pagkuha ni kagabi, porma nimo, be? Iporma ko na unsa pag-unsa ka kagabi. Kuyawa ni mahigalang tagdan sa ungo. Uyala. Alam mo na sa mo porma ko mo gabi na. Ay, mo porma. Mura mo lupad sa gabi. Lala. Balik sa Ginoo ha. Say gamit mo lana. Na kay lana. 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 Lana sa ungo. Lana. Ha? Lana libreta. Wala. Lana ragi mo ipahed. Oh. Paminaw. Naay dire umo sa mundo. Kay ba mo ka? Ala ko na tanawa lang ha. Sila ka bo. Usa. Nayo mo babae laki. Bye. Iguang na. Guwang. Ha ha ha. Ay, kasi kay bawa juga. Kupot kay bawa ko. Pero nagluya na mura na diyang wang mo. Oh. Mao ni ang tambalan. Ya. Balik ka dito. Ang tanang buhat mo ikagabi ipakita ko na po. Yay! Uy, malupad yun ay. Kuyawa no? Kaya maginana dahil matanin mo din ay. Sige. Pero ang tiguang niya, dili ni maulawasa ha. Okay, kamay na. Please kamay names. Straight to the Ato na point. sa may galang gi aritas at pikas nga isyu gumikan katong oras gamay naman lang gibahin lang nato mahigala kay atong gipapangita dito ang kanini ang napatakdan sa ungo. Nakita ni Idol Tweety dito mahigala ang igsuon no kay ang katotoang gipatakdan mahigala medyo sige lang katotoo ha ang niya na igsuon mga higala ining matud pa gipatakdan in taon no. Naa pa din yung mga ani karon mga sukit di paminaw. Now kung ato basihan gud mahigala ang balaang kasulatan do na magyud mga daotang espiritu no do na magyud mga higala mga naas kangitngit. Nga kini gud mga kaigalaan gida nila ni kini ngadto sa tambalan o hinuog napas Father Darwin Gitgano siguro dere posible pwede rin dadon ngadto ni Father Darwin Gitgano or doon tay mga exorcist nga mga pari dinhi mahigala sa Sugbo. Pero ilan ning gida dito mga higala sa layo-layo no nga tambalan. Kay doon na may ilado nga tambalan ini dito pod nga maoy mapapahawa kuno ining mga patagdag ungo. Kuyawa di anak kasamang kay kana kunong mapatakdan kag ungo matud pa nila mura og mo labad imong unya ang imong panan-aw murag mo lahi imong panan-aw mo na motuwad ka aron nga inigtuwad nimo man ang matarong ang tao kay og di ka motuwad ang tao man mo inagtuwad. Ato lang ni agi katawa may gala mo na karon o kintanaw gud kisikisi man ni mga kagalaan kining babayhana gida dito matud pa gipatakdan og ungo ni ang gikaistorya sa tambalan nga naa sa sud ini babayhana murag na pusis siya ba ang naistorya sa tambalan mao na to mahigala ang ungo nga nanakod kuyawa na hitabuan ay mga kagalaan no mo na karon ato i-check si Idol Tweety to karon sa dakpan sa Lapu-Lapu mahigala live aron ato mahinabi mga kagalaan kining igsuon nga matud pa igsuon sana patakdan. Sus Ginoo ko mga kagalaan kuyawa din imong hitabo dai. So atong i-check mga kagalaan si kasamang Idol Tweety nga nasto nga linya karon mga sukid paminaw. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Yes, Radyo Man Attorney Rufila, live and direct mismo din basa sa Lapu-Lapu kung diin Attorney Rufila. Ato yung gianhi ang katong babay nga giingong nasudla na Attorney Rufila ug matud pa Attorney Rufila. Mao na ilang balay diha Idol Tweety? Kani nag-abang ra ni siya. Nag-abang ra. Ang babay Attorney Rufila nag-abang. Nag-abang. Oo, nag-abang ni siya Attorney Rufila dinis basa Lapu-Lapu
Yang nahitabo man ko Attorney Rufil sa kasayuran lands kadaghanan kaya tuwan po nang gipangutana ang background yun din niya. Nga kini nga maong babae Attorney Rufil nakasinati ra ni og kana bang lain yang tiyan gikabuhi siya Attorney Rufil. Taga-asa man gyud sa kuno kasamang Idol Tweety. Taga-asa man ni babae na. Ha? Aloginsan. Taga Aloginsan. No? Taga Tabuelan day sila. Tabuelan. Attorney Rufil, oo. Okay. Taga Tabuelan sila. Niya dayon ni Anhira din sa Dakbayan Lapu-Lapu Attorney Rufil aron man trabaho. Manarbaho. So Yes, ang Attorney nanakod Rufil. kuno ini nga ungo, diha na sa Lapu-Lapu nanakod nga ungo. O kaning 84 nga tiguang Attorney Rufil. Matod pa. Ang kini manggod Attorney Rufil, ang kining mong babae, murag straight na ba nakasinati og sakit siya, gikabuhi siya mo tong wala ra gyud siyang hunahuna Attorney Rufil nga natakdan siya. Unsa naman kadugay sila diha kuno Idol Tweety, diha sa Lapu-Lapu. Gisuwayan ra Attorney Rufil atong hinabian karong taw-taw ang kining iyahang Igsoon. igsoon kay aron gyud ma-clarify kay ang nikatat manggod diri nga storya Attorney Rufil nga nakasagmuyo pud gyud sa pamilya ning mong babae Attorney Rufil og mo hinungdan nga mauwaw na in town ni nga mo adto sa iyang trabaho mo trabaho kay tungod ang nikatat Attorney Rufil siya mo'y ungo. Di na mo dool ang tao sa iyaha in town Attorney Rufil tungod ani nga mao nga panghitabo. Ato alang i-clarify pod Attorney Rufil nga katong higayon na wa siya naguna-una nga nasudlan daron si Attorney Rufil na nabari ungo sa iyaha nga kalawasan. Kaya kato igor gyud siya nagpatambal Attorney Rufil tungod sa iyaha nga kasakit siyan o sa iyaha nga kabuhi Attorney Rufil. Nagpatambal ra pod ito siya og istora niya nahibawan balanan Attorney Rufil nga naa na day nga panghitabo nga naa ay laing lawas isud sa iyahang ay laing kaluluwan isud siyang lawas Attorney Rufil. So ang iya day ani pag adto nagtambalan dili sa ingon nga mo adtong tambalan kay tungod nga naungo siya. Ang iyang tiyan lang. Attorney Rufil tinuod na ang mo na ikatinuoran Attorney Rufil kay tungod di kabuhi ra man itaw ni nga mao nga babae Attorney Rufil. Dito pa intaw ni niya nahibawan nga mo day ni nahitabo nga naa na di ay laing espiritu sa sud sa iyahang lawas Attorney Rufil human makahinabi atong mananambal. Karon Attorney Rufil aron atong hibaw-an ang kinatibuk-an gyud nga storya kabahin ani Attorney Rufil atong hinabion si Ma'am Mary Jane ang maguwang ani nga mao nga babae Attorney Rufil kay kini yung biktima or kani si Mary Michelle Attorney Rufil kay nagtrabaho man karon. Karong higayon na. Ma'am Mary Jane, kauban na to si Attorney Rufil Fernandez Banyo kato ang station manager sa DYHP Arman Cebu live ta sa DYHP og IFM. Mayong buntag. Good morning, Attorney. Oh, good morning. Amo lang i-blur gamay ang imong naong. Ikuha na sa names. Okay names. Sige. Kay kuan lang. Ato lang i-blur gyud Attorney Rufil. Unsa man i-blur lang nato na kay aron nya kuan. Pero unsa man sa okay ra sila og makita na lang tibuok. I-blur lang Attorney Rufil. I-blur lang. Careful names, bantay na names kay aron nya ato lang sad nga respetaran ilang privacy sad no kay inani lisod mong kayo pud mga kagalaan nga nani pero may na matin-aw lang sa ginato no. Unsa man ni Mary Jane may nakadawat man gud sila discrimination Attorney Rufil sa pagkakaron. Oo. Mary Jane, kanani ang may buntag nimo unya kinani ang ikaw may igsoon imong manghod ni si alias Michelle, imong manghod ni? Okay. Sige. So ikapila man ka sa pamilya ninyo? Ikaduha. Kini si Michelle ikapila man? Well, Ilan di mo kubok mag-12? 12 mo. So sa 12 ninyo ka igsoon ikaw ikaduha si Michelle ikat kasi. Oo. Okay, so kamo na taga-asa man gyud mo, dili gyud mo lumad nga taga Lapu-Lapu. Dili. Taga Tabuilan gyud mo. Tabuilan. Okay, so na ikaw ni abot sa Lapu-Lapu kay nanarbaho ka kamo sa maigsoon. Nagtrabaho ko last niya. Karon undang ko siya na nabilin og na po trabaho. Unsa mahitabuan ni nga nagkurog-kurog man ning imong igsoon tinuod ni nga gipatakdan kunog ungo? Wala jud ko ka kuan nga ingon ana yang nasinati kanang niuli ra na siya pagsabadyo kay naglain iyang lawas niya. Mo na namay kanang manambalay nandoon na siya dito sa bukid. Nagpatambal man sa dakong mangod adto pero ako wala pa jud ko kaadtuan na dito Attorney. Na kita na nako gahapon sa live nga inana day ang hitabo
Mm. So, So, wa po ko ga-expect nga, inato di ay ang kuhaan nga, nag-point o lugar ba? oh, so pag pirmiro day ani, kaning pila naman dugay na ni nga nag-abang imo igsuon din ha? Taod-taod na. Taod-taod na. Unsa man ni siya na kana na ang duna na siya kaugalingong pamilya na sab? Wala pa. Dalaga pa ni siya. Oh, tawag pa dalaga kay wala pang pera ni. Okay, so nagtrabaho siya na siya din ha. Unsa man ni nag-abang siya din ha? Kauban mo ubalay nga giabangan or lahi? Lahi. Lahi kay ako naman ko sa kumpares niya. Ang kanang siya nag-abang ra na. Kay Oh. may manang sang makaibaw sila unsa ilang kuhan. Oo, sige, aron nga maklaro tani. Pero dool na mo, nag-abang siya lahi yang giabangan, lahi po nang imo pero silingan na mo diha. Oh, dili kayo layo. Dol ra malakaw ra. So, dugay na siyang trabaho diha, paghuman, unsa man gyud iyang gimo kuno pagsugod? Ato ra man na siyang mga last week nga nikuan ako nga magmaro siya kasukaon niya kana maglabad yang kaya maglain ang iyang tiyan mora. Okay, wala ninyo ingna nga arilan ta sa Lapu-Lapu kuan kini ang namay district hospital o arita sa mga Ay napacheck up naman na siya. nakapacheck up na sa dito sa doktor. Yes, sige, resitahan sa doktor. Oo niya. Maayo niya karon kay mobalik na sad. So, unsa may findings kuno sa doktor pag primero? Wala sa ko kapangutanan niya kay ang kasagaran niya ikuan siya kay hyperman og UTI nanara. So, kinsa may nag-refer na nila pagtan-aw siguro kasabot sa ko sa iyong gibati sa mga igsuon kay hyper og UTI unya bagaman gi kana na ang gi resitaan niya wa pa siya murag mobalik na pod. Kinsa may nakatambag nga adto lang kag tambalan magbinisaya lang ta. Kuan attorney ang akong manghud usa kay dito man nagpatambal sa among mga silingan dito dagan ang ni refer ngadto sa kang kuya kanang sa balay tambalanan sa San Bernardo. Okay. Kini si Michelle wa nila ang gihuna-huna kung naunsa siya? Kinsa na may Wala. Oh, so pag adto kinsa may kuyog niya pag adto sa tambalan? Akong igsuon usa. So ang iya manghod ni or maguwang? Kung kanang nisunod na nga video mo na iyang kauban. Okay. So gikuyugan Babae nga jacket. gikuyugan siya aron nga ipaayo sa tambalan. Pasuwayan niya, gipahiling niya. Oh, so wa sa kibaw sa diha pa sa Lapu-Lapu, wa sa kibaw nga inani di ay gipatakdan sa gungo. Wala na nga findings. Wala. So ang iya lang ngadtong tambalan kay tungod murag lain iyang kuto-kuto, lain iyang UTI na maulay tuyo nga mo adto o binisaya. Oh, mapabinistaya. Oh, wala sa hunahuna ni Michelle nga dunay dautan nga nahitabo niya nga gipatakdan siya, wala na sa hunahuna. Wala. Okay, so dito na pagabot sa tambalan, dito na nahibawan ang tambalan na nagsulti nga gipatakdan sa gungo. Oh, more kay gisulti nga. Giyam tong gikuan ni kuya niya. Mo tay gisulti nga gisuwayan ra daw. Giswayan ragtakod. Oh, gisuwayan siya wa pa siya nga totaling nga na. Kay kano ang iyagong ang video gud to makita nagkukirig man gud siya mura may Ay, siguro. ipangutan naman to si attorney nga. Di ba ni giya tong gitangwag nga o kinsa nga di ba ngayon nga tiguwang. Din gina niya nga unsa may buhaton nimo sa gabi kun maungo ka. Unsa imong buhaton ini kagabi Buto iya niya naman ang manambalay na bray padimo niya ba ug unsay buhaton. Oh. Nga mag-ingon ato daw siya wala ingon nga katong lawasan nanay something. So ikaw mismo, kamo mismo din ha sa Lapu-Lapu kay kung aton tan-awon manggod og ang tambalan, so ang findings sa tambalan di ay nga gipatakdan isang ungo. Padong patakdan. Kamo mismo diha sa Lapu-Lapu nakabantay mo nga murag medyo doon na kuno 84 anyos nga babae na kabantay mo nga dunay murag mag-ungo manako din napita. Wala sad ko kahibaw diri attorney kay di mo po ingon nga tuhito gigod diri sa mga tao. Kay dayo raman sad mi diri. Dayo raman sad mo diha. Ba't kining imong igsuon wa ni kabantay nga murag sakit man akong UTI baka ni hyper baka pero mo man kog gipatakdag ungo wa sa makasulti ana? Wala. Okay. So kay mura man gud nagakurog-kurog man gud siya kuan gud. Kuan ra gipadimo ra siya wala to sa nga actual nga ingon ato na gyud to iyang gibuhat. Okay, mura man gud tong tambalan nga nakaistorya sa imong manghod, nya mura kunuhay og ang iyang gikaistorya ang ungo nga naa sa lawas sa imong manghod. Murag ana gid attorney nga kanang iyang gitawag silbi ang katong
ni nay something gibuhat ba? Moy iyang gikuan. Kay kuato tanawon magud ang video sa imong manghod. Mura mo gud kuan na niya, mura mingon na basa nga daghan mo ni patakdan na kuno natakdan hasta pamilya nang natakdan ni ana. Ang istorya bitaw sa kuan. Na atong balikan gamay ha ang video gamay na atong kuno kurug-kurug mong siya. Asa man kuno gamay lang kuno siya. Kini gipakuan sa tubig nga kuan. O tawon kurug-kurug. Ato pa minam instruction mes tambalan og doon na bagi kuan sa kaugalingon kay gipatingo og murag tiguang. Ang tanang buhat. Sige Nems. Ha? Ingna sila manimbata. Ha? Kung saan mo pagkuhan ni kagabi. Mura man na-possess imo igsuon. Iporma ko na kung sa pag-unsa ka kagabi. Nay something. Ay nanay mo porma. Yang mo lupat ka dili. Panalit na. Mura man nawa sa Spanish o sa gure. Balik sa Ginoo ha. Say gamit ni mo lana. Na kay lana. Lana. Isa pa. Lana. Ha? Lana libreta. Wala. Lana ragi mo ipahed. Paminaw, naay diri mo di sa mundo. Kay ba mo ka? Hala ko na tanawa lang ha. Sila ka bo? Usa. Babae laki. Bye. Iguang na? Buwang. Ha. Ay, kasi kay bawa doon ka. Kupot kay bawa po ko. Pero nagluya na, mura na ang wang mo. Kaya, balik ka dito. Ang tanyang buhat mo ikagabi, ipakita ko na po. Sige. Ayan, mag-inana na yung matanin mo din. Sige. Pero, ang tiguang niya, dili ni maong lawasa ha. Dili ni maong lawasa. Ipatakdan ang tanin siya sa pagkaungo. Dayon, ang tiguang ni. Diba? Di gamit ang lawas, nagpakita siya kay tabangan man nimo. Tantangi, sige. Balik sa lawas sa normal, tantangi ang babae. Tantangi, sige. Wala kurkurugan. Wala. Uy, hala. Gawas. Uy. Naluya ang babay. Sumo na yung itabo ibain na mo tubig, no? Hala. Ina, may nagkakuan. Gawa sa lawas sa babae. Di na mahilabot ha. Kana. Inom na ng tubig kaya masagrado ka. Hey! So kita ihupan sa tambalan. Salamat. Nigakos sa tambalan. Ano na mga ungo? Ba't ako sa rin niya? Salamat siya. Salamat saya. Lamos. Mana surban na problema niyo? Ini, isip nga live ko ha. Abay daw. Surban ang problema. Isip nga live ko na niya. Wag. Sukan. Wala, isuka. Isuka man. Uy, ala, isuka. Suka. Suka sa isuka. Suka. Wala, biha din ko na. Tagaan ng pagkaon. Pagkaon ini kita tagaan pagkaon. Suka sa babay. Manjunin siya yung mga sugdan na siya patakot. So gisugdan din ipakwan, ipatakdan sa ungo. Hindi, bumog. Kuyawa ni. Ito inom mo tubig mga kaigalaan. Abot ani niya, kunam kay kauban Kunaman siya, kunamay kuan. Ako din naman ni magsige buol ni mga anino nga itong. Anino nga itong? Anino siya.
Sulbad na kuno ni mga higala. Live maneron kining may bata akong gitabangan isip nga patakdan nung tani. Yeah. Karon tabangan wala jud ni siya ungo ha. Mupay pagpatakod. Pakaon siya. Moto naglahi ang lawas. Kunya katong istorya nga 11 kabok sila tayo patakdan. Napo. So napo napay siyam. Napay siyam nga nasa lapu-lapu nga gipatakdan niya. So, kung kinsa nga tong diha sa lugar nga area nga nagtan-aw, nga naglain ng lawas, nga dili ka sabot, dili ka tog, magligwaw sa lawas, nga rimo diri sa balay tambalanan, tabangan ka mo, nga maluwas mo. Ha? Kini wala pa ni maungo. Igo pa ni ipatakdan ha. Dili ni angay kadlukan. Ngano? Dili tinuyuan, dili angay mauwaw, nangita ra kasubara. Ay mo pag BIBI, matumo mo niya sa inyong panahon, sa inyong kaliwat, sa inyong pamilya. Mas maayo pa magpasalamat mo sa Ginoo nga natay natabangan namin. Ha? Wala ta magkuan. Pero kanana sa lapu-lapu karon, kay bawo ko sa lapu-lapu na kanang mga tampalasan diha. Uy ra. Babarang, Lapu-lapu. manakuray, niabot na. Dire. Barang, manakuray. No, nay mo reklamo mo ingon. Wala may magtutugngan, pero ang tinuod mo yamong. Muna nga napo may gitakdan, may labot sa pamilya. So katong naa diha nga pareha mo pamati na ni. Masa gi pamati ni mo suna dai? Di istorya ro matabangan ang ubat. Tuntulon akong diri niya, maggahi niya, dayon naguhot akong dughan niya, maani niya, manakit akong diri, dayon ikatug na ko, kay permira ka nang, hindi na ako masabtan, puruan niyo ito. Yagas na akong damgo pag bernes kay, ako nga atig mama, ako ang kanang duol ko, niya na si ate nga, ungo niya, muto, niyari ko, kaya ungo, nagsunod-sunod na sa ako. Uy ra. Sunod ang ungo. Nya, dito sa mga bihaw, dapat siya yung patakdan. Sa mga. Diba? Istorya. Muna, ikaw, dili na ka maduol niya, mulikay na siya. Timan ayaw pa ilabot ha. Mulikay siya, ikasugat niyo mo, tungod, ilitan siya sa imuha. Ha? Kaya naamang ka dirigikan. Yan, magdala-dala kang tubig. So, kung nahin masakit kang tiyan, tabangon ng tabangon. May tabo na sa imuha, na makita rin mga tabangon mo na yung patakdan. Ha? Tabangi, ay nagtubig. Kung mayroon man akong mapalit tubig, Sa kwarta? gamay na akong kwarta. Nana? Nana kadaka? Adugay na nananong mo. So magdadala di kag tubig kuno kay mo na tambal kay. Ha? Kung nagani mga kauban mong mipsa, dahil nakita mo ka mo kay viral mo ikaw sa kasa. Nasa na nga lugar. Tingna, patakdan ang tako, niya natabangan na. Wala man yung kayo na ungo, gipatakdan. Gipatakdan. Wa lagi matakdi gyud nga kwan. Mga kay diri na, ang ungo mo to, kay bao siya, patihan sila, kabaro sila. So, no, istorya. Pero may kay bao, may. Pero din, may mabot out. Ha? Kuyawa no? Kaya namin siya kaluya ron, hindi namin siya kasabot, pinaaman siya sa kundool. Na okay na, buwan na nagahit. Lima, lima kasi babisyon. Mag-abot mo dito. Muluhod na dito sa Dakutanan. Mura na mahigalag kwan. Lapte. Kaya tiguang na rin, mautsinta na ka. 84 na kuno ungo. Okay, gamay lang kay ha. Fresh gamay names. Gamay names. Atong i-check balikan na to mga higala sa Idol Tweety. Kini balaya mga higala nga man nga didto man ang ungo dito. Unsa man ni iyang balay di ay? Dunay mga silingan ni kanang 84. Ang lisod sa kay dunay makakita kag 84 anyos ka babae ditong may mapasingin lang hinong ungo. Sa pero mo lagi atong nagklaruhon kay kini kung pagkatambal niya mga higala mo na magirog na pusis day. Ha? Na pusis unya ngaman gib. Tambalan ini mo mananambal nga back to normal, ni back to normal mga higala.
Unya nagsuka pod no na ato ni tagag pagtagad mga kagilaan ato balikan sa Idol Tweety. Tanawa ko no Idol Tweety kung pwede bang malibot na to ang balay anang maong Michelle unsabay sitwasyon din ha ngano man nga nahitabo man nga natakdan sa ining ungo asa man siya mo kaon o baka asa dapit og giunsa kang pagkalakiha pag takon unsa man iyang panimalay ato kuno nga balikan kuno Idol Tweety. DYHP RMN Report. Yes, radyo man Attorney Rufil. So nako karon din ni Attorney Rufil kung asa pod nag-abang ang kini nga maong babay Attorney Rufil. Pero sa pagkakaroon na under renovation or under construction ni siya Attorney Rufil. Bebe, ipakuan ko nimong video, ipaklaro ko nimong video gamay. Asa man ni siya nga balay nga kuan? Kay basin ba og unya unsa man kani mao ni ang iyang giabangan? Yes, Attorney Rufil. Mauni siya. Wala ba'y mga kuan sa iyang gibangan Idol Tweety? Wala ba'y mga imahen Santo Niño, mga cross ana? Sulod man gud Attorney Rufil mo nang dili na to mahibaw-an gid Attorney Rufil kung unsay sulod gid ani nga maong balay Attorney Rufil kay tungod nasunog ni siya. Nasunog pero kada bang at least sa balay ba nga dunay kay cross nga ibutang, dunay kay mga krusipiho, dunay imahen ni Santo Niño, dunay mga santos ana kung Katoliko sila with due respect sa uban kung dili man Katoliko but ang mga Katoliko man gud kasagaran labi na sa Subo dunay kay imahen Santo Niño, dunay kay kana ba? So kumusta man din ha? Wala dihay mga imahen, way mga sacred nga mga butang nga naa diha Idol Tweety? Sa akong nakita Attorney Rufil, dinhi lang sa may gawas nga bahin Attorney Rufil kay under construction lagi siya niya dayon dili na to masudlan kay basin matagakan po tag mga debris diri Attorney Rufil. Wala ko nakitaan ng mga imahe Attorney Rufil. Unsa man ning balaya be kuno kanang establishing shots kuno be atlas kuno gamay aron makita nato. Unsa man ning porma ning balaya? Mura ba sa hunted nga balay or unsa man ning bag-o man ni? Dili siya dili Attorney Rufil. Kanag yung normal lang nga kanang abanganan pod nga balay. Sige kuno be establishing shots kuno kana bang atlas kuno aron makita ang tibok balay be unsa may porma ning balaya kay namangguban pod nga mga mao ni siya Attorney Rufil. May ragyod noon si Attorney Rufil nga marag second floor ni kutob. Yan nasunog lang. So nasunog ning balaya unya unsa man gi nasunog ning balaya nya nasa nag-abang diha Idol Tweety? Attorney Rufil? Nasa nag-abang sa kwan? Asa man ang kwartuha ana? Yes, Attorney Rufil kani mo ni iyang giabangan na pa na sa pagkakaron man gud dapat siya diri sa ubos ma'am. Sa ubos na siya gapuyo. Sa babaw ni asa man siya ron gasinga wala may babaw ron. Sayang manghod sa pagkakaron Attorney Rufil. Ang gisayhan na ning mong babay kaysa manghod na. Sa Attorney Rufil. Dili ba lisod Idol Tweety kung atong tuyukon ang balay Idol Tweety? Dili ba lisod kung atong tan-awon ang balay? Unsa man ning pormahan man nga doon na may makatakod nga ungo? Unsa man kay naman po uban gud nga balay nga inviting kayo panalitan ka ng mga balay nga kanang mga haunted house or kanang wa gyud mga imahen sa mga santos, wa gyud sa cross. Ina na ba? Kung sudlo na to ni Rufil na magpanday karon nya na mga nagtagak-tagak sa sulod. Oo. So, kanang balaya, boarding house niya na, pila man kabuok na nag-abang anak diha? Ang kining mga tagbalay man go daw diri Attorney Rufil, matod pad po ni Ma'am Mary Jane, masuko po daw, mo nang dili na to pwede masulod kay wala tay permission. Okay. But atong tuyokon ko no, dili mahangyo nimo din ha? Mahangyo nimo, pwede muli-li ka Idol Tweety, dili mahangyo? Mamasang tagian ni Ma'am. Layo dari ang tag-iya Attorney Rufil. Apan mao ni ang atubangan kung ato tuyo ko na Attorney Rufil. Sige kuno. Ato kuno tanawon ta kuno no. Ngadto sa likod kay basi dito ni agi ang ungo Idol Tweety. Attorney Rufil. Dili na to mato sa luyo kay duna may kanang wall Attorney Rufil. Apan mao ni ang kilid nga dapit. Kilid. Mo ni kilid niya kung sa taas ka nagabang Attorney Rufil mo saka kani nga maong hagdanan Attorney Rufil. Nay hagdanan. Okay, but kanang hagdanan nga to sa taas wala na kay nasunog ba kanus aman kuno nasunog na? Kanus ni nasunog ma'am? May. Pag May 30 pa Attorney Rufil. Pero kaning babae Attorney Rufil na si Ma'am sige pangalan Ma'am Michelle. Attorney Rufil. Kay daan na daw nigyong makakita Attorney Rufil. So dunay third eye dating alin ni Idol Tweety? Possible gid Attorney Rufil kay ato gani pandemic Attorney Rufil doon na siya nakita niya kana kining taas og dila pud Attorney Rufil. So doon na may mga inana nga doon na mga third eye. So daan na rin na matikdan nila sa igsuon og sa uban din nga murag pakitunonon gini siya day Idol Tweety. Yes, Attorney Rufil. Okay, so pa pud ni nato ni bawaan na
Muna nga pagtabaw na to, ato alam pong gipahibaw nga muna makakita din ni siya Attorney Rufil. Makakita, so dali siya makakita di ay. O, wa ko ni na matikdan sila diha nga mga silingan kanang igsuon o guban pa diha. Wa sila matikdan nga nay mukatkat sa atop nya mga sa ilang atop magabi. Ma'am, wala pud mo'y nakitaan din ma'am nga mga ano. Sila lang yun, wajib may kakitaan na gari, ma'am. Wala gyud daw sila kakita Attorney Rufil. Wabay buntis diha nga kanang mo idugukon ang ungo. Buntis din Nakay nagang buntis. Uy, Wala may mabantayan. Wagid sila labanan. Ako, dire ko na buntis. Sabi, isa lang akong anak. Wala yun. Wala yun. Wala gyud Attorney Rufil. Okay, dunay third eye ni. Dunay third eye ni. Kini third eye acknowledge ni nga naay man ana pero ipa-close na bisan mismo si Father Darwin Gitgano mo close ana mga third eye. Yan apod gani daw bag-ong ng anak. Wala yun. Dire ka nakaanak. Huwag siya mag-hospital. Wala. Kani itong mga nakahinabi Attorney Rufil, mga residente na ni. Dinhi. Mga silingan din ha. Mga silingan na. Yang bana dire kay na ako noy ungo. Nya wala mamikita nga kami nagtabang sa nanganak. Isa nga ba na? Okay, so yes, Attorney Rufil. sige, atong kuno no, ang usa man nga balay idol titi dili kay maklaro establishing shots kuno be kanang atlas gamay kana makita ang tibok bay. Manggod siya Attorney Rufil ang Sikit-sikit. kini nga maong sikit-sikit niya. Katong maong balay gyud nga giabangan ni Ma'am Michelle Attorney Rufil kay sa pagkakaroon giayo pa. So dunay nagpanday to sa taas. Nasa taas Attorney Rufil ang nagpanday karon. So kanang balaya nga maoy giabangan ining Michelle, daghan po sila nangabang diha. Daghan pag nagabang din ha, ma'am. Daghan og nagabang Attorney Rufil. Okay nga to ba sa kadaghan sa nangabang anong siya man maoy gitarget na tingali tungod kay naa po sa third eye nga makakita siya. Possible pod gyud Attorney Rufil. Apa na sa pagkakita lang nato naratos gawas nga bahin Attorney Rufil ubay-ubay mapugkwarto. Sa ubos. Mga pila kuno ka kwarto na naa diha? Pila pud ka kwarto ka ang naa din ha, ma'am? Dire murag 13. Nya siya ra pud sa makanan. Pud ma'am. 13 daw ka bok Attorney Rufil, si Ma'am Michelle Rapod yun ang nakasinati o ginato. Sige, atong karohon kay pag diha pagikan sa Lapu-Lapu, wa man sa maka-feel nga nana. Pag abot tas tambalan usa sa giingnan nga, oy gipatakdan magagungo, no? Kana, oo, mao na siya Attorney Rufil. Wala gyud sayang huna-huna nga napatakdan siya Attorney Rufil. Katurag gyud igora siya tambal kay tungod sayang mo, sayang tiyan. Oo, but ang tambalan man gud kung imong paminahon, ang tambalan nakikistorya sa babae nga mura og napuse sa ungo. In fact, nag-istorya sila nga ang tinubagan atong mga ang substance sa tubag gikan sa ungo. Mo na matingala ta. Katong mananambal ato ni Rufil, makita na to sa video nga iyang gitawag pod ang katong mutakod unta ni Ma'am Michelle. Oo. Sige ko no. Nung na to ni Rufil nga nakita na to kirig baron to Attorney Rufil ang kato si Ma'am Michelle. Asa man dapit ang nay mga nagtrabaho anang balaya na asa kwan delikadong matagakan ta dito idol Tito na makay. Delikado Attorney Rufil kay maskin ang ilahang gi patungan nga mga scene Attorney Rufil kay medyo dili siya kasaligan. Sumoto makito manakita sa taas, katong nakita sa taas mautos la. Yes Attorney Rufil, mao man ni ang hagdanan. Kani mo ni hagdanan diri Attorney Rufil. Mo ni hagdanan. Hagdanan. Kakaan natin ni Rufil dinha ang kwarto matod pa ni Ma'am Michelle. Pero mo naman gud og nakuha sa taas, so dunay mga nag-abang sa silong, doon na po nag-abang sa taas. Yeah, Attorney Rufil? Dunay nag-abang sa silong, doon na po nag-abang sa taas. Yes, Attorney Rufil, ang kinatibuk-an nga pabangan Attorney Rufil, dunay 13 ka buo ka mga kwarto. Mo naman gud og sa taas idol Tite og kuan, nasunog man kani balaya, murag wa may. Nasunog dira ang mga kahoy nga nasunog diri sa kilid Attorney Rufil. Nga dito sa taas, sa ato pong makita Attorney Rufil, ato lang isa ka gamay ang ato ang kamera. Kay mao ni ang makita Attorney Rufil. So sa man functional na mga kwarto sa taas o dili na magamit na mga kwartuha? Sa pagkakaroon Attorney Rufil, wala tay makita na nga kwarto. Hawan na kayo siya tungod sa sunog. Okay, salaktod. Ato makita ra diri kay ubos Attorney Rufil, doon na pa tay mga makita nga mga pultahan nga ambot man karon Attorney Rufil kung functional pa ba. Functional pa ni ang kini mga kwarto na pa ning nagpuyo diri karon? Wala na. Maoy ang may sulti siyang ate. Okay, so kanus amang kuno nasunog ng balaya? Kanus gani nasunog, ma'am?
Unsa tong wala? May tarasog kanino mi? Oh. Okay. Karon na ni Rufil, naay silingan din nga ni Dol sa tuwa nga dili man daw diri nagpuyo si Ma'am Michelle. Asa man sa nagpuyo? Diha nagpuyo pero nibalhin na kay sunog magkaha. Siya puyo dire. Dugay-dugay naman di ay Attorney Rufil. Okay, asa man sa nagpuyo sa pagkakaroon di gyud? Sa luyo daw. Asa man luyo ha? Asa nga luyo? Ay. Op. Nagkalalis na noon ni Diri Attorney Rufil. Okay, nagtutuod na mga silingan o asa nagpuyo na kay ang uban po nasuko nga ngano na nanakod. Attorney Rufil, natod pa sa iyang ate Attorney Rufil nga sa una diri nagpuyo ang kining si Ma'am Michelle. Yan ibalhin lang. Asa man karon ni balhin? Hay man siya naga Asa man ibalhin ro na Ma'am Mary Jane. Kumangod sa kanya. Sa Tamiya daw, Attorney Rufil, sa pagkakaroon. Pero katunga pa siya sa Tamiya, diri siya nagpuyo. Oh. Sa wala pa siya ni Adtog Tamiya, Attorney Rufil, dinhi siya nag-abang. Okay. Unya karon, tuwa na sa Tamiya, layo ng Tamiya diha. Layo-layo bang Tamiya dinhi, ma'am? Layo-layo gyud ay Attorney Rufil. Pero kung ano ni Attorney Rufil, sa una ni niyang giabangan, bali ato arang gitrace Attorney Rufil ba? Kung asa siya una nagpuyo. So asa naman siya, unsa man kadugayon na siya kuno nga nihawa diha, nga tuwa na sa napuyo sa Tamiya. Nga nihawa siya dinhi, Ma'am Mary Jane. Dugayon nga nihawa siya. Taod-taod na, ma'am. Taod-taod na pod. Diri siya first. Dol raman ko. Diha man pag ko nagpuyo ka na, ma'am. Nag-abang pa man ko sa una. Okay. Kisa may kauban kuno niya nagpuyo dito sa Tamiya dapit. Yang igsuon. Ato asa siya igsuon. Sa Attorney Rufil. Okay. Oo. So ayaw pagpadool diha kay na kuan man din na under construction man din aron. Under construction siya hangtod karon Attorney Rufil. Medyo nagkalalis lang gyud dinhing dapita, pero na ato lang i-clarify nga diri nagpuyo og moto nga nakakita to si Ma'am Michelle Attorney Rufil. Nga dayon nibalhin lang sa iyang igsoon Attorney Rufil human nga nasunog ning maong balay Attorney Rufil. Okay, asaha gamay ha kay ug moingon gutang nga kuan. Half naman noon ni diri Attorney Rufil. Unsa? Ang sa side ni Ma'am Mary Jane ug sa side po din murag na half na pati ako Attorney Rufil akong brain cells kaga. Naglibog-libog na po din Ngano man, naunsa man diha ayaw pagpadadi ha kay basin nga mga dili mayong gahom diha. Attorney Rufil kay wa siguro nagkasinabot ba nganong naabot ta sa punto nga ato apong anhi dinhi ang mong balay nga giabangan ni Ma'am Michelle. Na half Attorney Rufil. Nasuko ang pikas niya dinhi ni explain ra pod si Ma'am Mary Jane nga mao na iyarang isulti nga diri nagabang una. Ma'am Michelle. Asaha gamay ato balikan gamay kay mura magud ang pagkakuan nga napusis ko sa names ato balikan ko ng video names be. Gamay ka to pagkurog-kurog nga names. Kani Be asa man ang ilang pag-istorya sa mga nambal. Be ato balikan tanaw mo. Natakdan sa imong pamilya? Takdan. Sila ka buo. Nakito-kito yung kamot. Unse. Pamilya. Pangariya kaya akong tabangan. Aron masulbad ang problema kay nibalik. Okay, fresh. Unse kuno kamo ka natakdan sa pamilya. So gistorya niya ning babae nga dalaga nga mo'y gipatakdan, unya na pusis kini mahigala sa ungo, mo nang gikaistorya sa tambalan, ang ungo pinaagi ning babae. Mo'y gikaistorya. No, nya pila man kamo ka napatakdan sa pamilya. Doon ako noy 11. 12 na ba sa kabuk igsuon basi kitong tanan igsuon dikit. Pero nireklamo tong sa kaigsuon ha isa nga ayaw ko nang diha kay na kuan hinuon ng mga tao dito ba. No mo nang akong gipablur lang sa nako diha napita. Kay mga tao dito mo na kuyawan na hinuon nga iduol na kay takdan nagungo. Ato lang iagi katawa pero kini man kung pagka-istoryahan sa tambalan mga kagilaan medyo nag-istoryahay sila nga ang iyang istorya ang ungo pinaagi sa lawas niining mong babae ato balikan ha paminaw tago ato na ma-analyze ito maayo kasamang ni Muel. Sige Nems, go ahead Nems. Sige. Buwang na ko, wala na ko mayon mo. Dili ka mamupauli? Ha? Dili ka mamupauli sa imong pamilya? Abaw. Pauliin na imong pamilya. Ha? Oh. Naing na sila manimbata. Ha?
Kung saan mo pagkuha ni kagabi, porma ni mo, be? Iporma ko na kung sa ka ikagabi. Ay, nanay. Oh, tanawa. Ma, Murag sumbi. mulupad ka, dili. Oh. Tama. Oh, mulupad. Balik sa Ginoo ha. Kasi gamit ni mo, lana. Na kay lana. Lana. Isa pa. Lana rin gamiton. Na kay- Lana ra. Ha? Na kay libreta? Lana ra. Wala. Lana ra mo ipahed. Oh. Paminaw. Naay diri mo diri sa mundo. Kay ba mo ka? Ala ko na, tanawa lang ha. Na. Sila ka bo. Ay, sa gamay lang. First names. Ang iya di man ingon niya saksyon sa balan, day. Wala, naay ungo din hilapita, tanawa. Sige, lingi kay ba magkanganay ungo. Sige, lingi sa naa. Wala something ako, ha? Tinuod bagi ka ni ani kasamang kay, no? Pero si Father Darwin Gitgano, ingon siya nga doon na mga third eye, gyud nga makakita ba? Di kuha na, uban nga mga wala ana. But kung naa gani ka ana, ipa-close ni mo na. Kana si Father Darwin Gitgano, kamaong mo close ana. Kay lisod man kayo naakas kanunay kang pakitaon god, ha? Anak nga sitwasyon mga higala medyo matandog masa ka ma-disturb ka ba mo na nga kuan kuhaon gyud na no nasulti na Father Darwin diri sa atong programa gan indekin ato balikan gamay mga kagala no sa istorya man yan nay ungo dili man ingon nga instructions tambalan be ato kuno balikan be para manalize atong maayo sige names Ha ha ha. Oh, oh. Mari mo si kay bawa jud ka. Pupot kay bawa ko ko. Pero nagluya na mura na ang mo. Oh. Ya, balik ka dito. Oh. Ang tanyang buhat ni mo ikagabi ipakita ko na po. Sige. Hala kuyawa ni action ko lupad-lupad Kaya maginana dahil mata ni mo di ay. Ha? Sige. Pero ang tiguang niha, dili ni maong lawasa ha. Dili ni maong lawasa. Ipatakdan unta ni siya sa pagkaungo. Dayon, ang tiguang ni. Diba? Oh. Ni gamit ang lawas, nagpakita siya kay tabangan man niya. Tantangi, sige. Balik sa lawas sa normal, tantangi ang babae. tantangi oh Tantangi, sige. Tantangi. uy hala Sige. Sige. uy uy hala Gawas. oh so murag ko na naposisya gyud no oh so murag exercise man higala Oh, sige na, inom. Ay nagkakuan. Gawa sa lawas sa babae. Di na mahilabot ha. Oh, kana. Inom na ng tubig kaya masagrado ka. Hey! Oh! uy hala napay gamay kurog-kurog pa Oh, masaday. sus Ginoo ko Salamat siya. oh nigakos mo sa tambalan Sa'yo na ng mga umo. Basta mo sa rin na nga niya. Salamat siya. Salamat. Wala na. Wala na. Yan naman. So, may tabang. Salamat siya. Oh, pahilapot. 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 Sige. Mana surban na buli man. oh Kini. Isip nga live ko ha. Amin na. ato nang gibalik ka para manalize ato Live ko na niya. Pag sukan. uy hala nagsuka uy wala nagsuka day Okay, suka na. isuka Sige, suka na niya. Yung pagkaon man eh. Tagaan na yung pagkaon. oh nagsuka gyud Yung pagkaon na yun yung tagaan pagkaon. Pag yun na ako mama, tanawa ko na yung mga Yeah. buwan ako na. kini man ko pagsuka niya Tubig. Baka man yun din siya yung ako sugdan na siya patakot. Hindi man niyang kuan suka pag yun. Hindi, mumog. Mumog.
pa. Pag-abot ani niya, di ko na may kauban eh. Kung naman siya, lamay kuan niya. Ako din naman ni magsige buol ni mo nga anino nga ito. Ay, ino siya na bitaw tay. Ana? Ito yung mga sabay. Ako na ikaw, nilaw. Live maneron, kining may bata nga akong gitabangan isip nga patakdan nung tani. Siya, karon, tabangan, wala yun na siya yung naungo ha. Mupay pagpatakot, ipataon siya. Moto naglahi ang lawas. Kunya, katong istorya, nga 11 kabok sila tayo patagdan. Napo, so napo, napay siyam. Napay siyam, nga nasa lapu-lapu nga ipatakdan niya. So, bukid sa katong na diha, sa lugar nga area nga nagtanaw, nga naglain ng lawas, nga dili kasabot, dili katog, magaligwaw sa lawas, nga rimo diri sa balay tambalanan, tabangan sa mo, nga maluwas mo. Ha? Kini wala pa ni maungo. Igo pa ni ipatakdan ha. Dili ni angay kadlukan. Ngano? Dili tinuyuan, dili angay mauwaw, nangita ra kasubara. Ay mo pag BIBI, kay matumo mo niya sa inyong panahon, sa inyong kaliwat, sa inyong pamilya. Mas mayo pa magpasalamat mo sa Ginoo nga natay natabangan ni namin. Ha? Wala ta magkuan. Pero kananas lapo-lapo karon. Okay, freeze ang gamay mga higala. Kini maong tambalan mga kagilaan mo ay nag-exercise ani kumauhon ni mga sukit di paminaw. Unya ato ro mahinabi mga higala kadto ni Kuyo gyud dito. Niining maong nga tambalan kito nagda dito mga higala. No nga kini ni ang dadoon ni nga tong tambalan. Usahay magud mga kagilaan kanang magkasakit-sakit bitaw ang tao. Tinuoray lang kung panalitan magkasakit-sakit kamo, kuan naman kastanan. Ato kag doktor, espesyalista ana. Nya di pa gyapon makuha, mura magkag kuan kay gusto magkagkaayuhan gyud. So, bisag kinsa na lang sa imong pagtuo nga makatabang, makaayo. Mao na nga adtuon gyud na. No, asa dapit ang tambalan ana, mapugos ka gyud og adto bisita og hain dapit na mga tambalan. Straight to the point. Kay naman po mga higalay mo kuan ana nga kanana ang bisag ganing mga kanang mga doktor, mga sukit di paminaw. Hasta na mga sekretaris, doktor, mahigala, maluoy na mo kadugayan, balik-balik, dito doktor, maingon mo suna nga, kanang, sir, mutuo ka, ag binasaya, sir? Mutuo man, tuan ni si Kwan, sir, muna muna, wala sa nalauban. Muna itinuod mga higala mo na nga, kini, na, kuan ni siya dito, sugidan ni siya. At tulong i-contact mga higala, kini nga, usan niya nga mo nagda dito, nag-refer ni mo tambalan, tagantang ni pagtagal. Straight to the point. Ang igsuon ni Michelle Mahigala, ato lang sa mga kagalaan nga, anggaan o malo, no, alias malo, Dastong linya ron, ito mahinabi mga sukit di paminaw, kay siya mooy nagkuyog dito mga kagalaan sa tambalan. So muna nga atong gustong sayron, gikan niya, og naunsang hitabuag ito mga sukit di paminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Hello, Malo, mayong nga buntag. Hello, Malo, good morning. Hello, Malo. Hello. Hello, good morning. Okay, gamay lang kay mga kaigsunan ha. Aron nga ato ni mahigalang mahinabi ining maong kuan jud ang kuyo gyud dito mga sukit di paminaw. Naana ato nga balikan sa gamay kasama nga Nimuel ha. Gamay lang kayo mga sukit di paminaw. Para ato ni maklaro mahigala kay mao ni ang ni kuyo gyud dito sa tambalan ug unsa may nahitabo nga iyang gi-refer dito mga higala sa tambalan. Ato ni nga pagtagad mga kaigalaan ha. Gamay lang kayo, no? Ang igsuon ni Michelle atong gikontak kay tuam sa bukid mga sukit di paminaw. Medyo alanganin kayo ang atong signal mo na ato sa mahigalang subay pag maayo ni mga kaigsunan kini maong sitwasyon. Okay, pero mao lagi na og arikas Bible mga kaigalaan panalitan og arikas Biblia do naman puy gipahawa tong atong Ginoong Hesukristo sa una nga mga nayawaan. Ato mga napuses. So muna usahay makayong tagtinuod ba kani o dili. In fact, og naa sa Biblia og arikas Biblia mga higala naman po diha ka ng mga barang naman po na, no? Usahay makayong kag makatuo kag dili unsa ba ni? Pero katugod niya, nisuka magusyagot. Ano makaingon ta, mahigala nga, kuya, ano nisuka man siya. So in fact, ang Ephesians chapter 6 verse 12, nagsultig yun mahigala nga, wala kita makig-away batok sa dugo og unod, kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom. Diya sa kangit-ngit. Kung apoy nag-ingon, ana. Dastong linya ron mga kagilaan si Malo, ang igsuon mga higala mismo ni Michelle. Hello, Malo, good morning.
Hello, good morning. Attorney Rufil Banyok ni sa DYHP o sa IFM. Malo, unsa man hitabo, ikaw may nagdala sa imong igsuon diha sa Tambalan? Oh, ako iyahang kauban ato sa Tambalan, attorney. Naunsa man tong hitabo di ay kanang ikaw sa pagkakaroon na akas taboylan. Oh, na ako diri sa amoa. Oo. So unsa man imong gikuha si Malo sa Lapu-Lapu, si Michelle imong gikuha sa Lapu-Lapu nya nag-uban mo pa dong sa Tambalan? Wala, attorney, kanang niuli to siya diri sa amoas bukid. Ni uli sa taboylan unya mo to nga imong gikuyugan nang dito sa Mananambal. Kanang okay, kanang maglain man gud ang iyang kanang murag iyantiyan daw ba na murag maglihok-lihok nya bugtaw ihang lawas nya. Kung matug siya kay permi ngit-ngit iyang makita nga di siya kasabot nya. Dayon kana ang iyahang abaga huy-huy kistanan nga bugtaw. Dayon nakapacheck up na siya anang ihang gipamati. So magsige mo po siya kanang lipong-lipong bitaw. Nakapacheck up na siya nya wala may findings. Muto nga ako siyang giignan nga kanang naay manambalay sa San Remio kanang willing ba ka nga magpatambal adto nya kanang kursunadam gid kay tanan siya nga magpatambal. Sumoto giadto niya sa San Remigio. Mao to nga amo nangadto mi kay magpatabang lagi kay gusto pug kaayuhan. So ikaw ang kuyog pila mo kabuk ang uban dito sa San Remigio? Kami ra ang duha ni adto nya naay laing tawo sa didto nagpatambal. Pag abot ninyo dito na nahibaw-an nga mao kuno ni ang findings Tambalan nga di patakdan sa gungo. Kuan kanang muoy kanang malitok niya ba kanang naman na tan-awon si kuya ngadto. Nya so unsa man hitabo Naayo na siya dito. Karon ay gahapon ako siyang gipangutan kumusta na ihang panglawas. Okay naman daw kung wala na siya nag-ingon nga magkapoy, magsipaglipong-lipong. Nya. Okay naman jud daw kung nayang pamati. So sa ato pagikan mo dito sa Tambalan, medyo na alibyo gud siya kung mauho na. O pag uli na mo diri kay ingon siya tigaan kistanan akong lawas nga murag hayahay na kay kuno yang paminaw ba. Wa sa magkurati pag ingon sa Tambalan nga gipatakdan siya gungo. Hadlok unta to siya nya gipasud man tong kuya ang kanang silbi gapatakod daw sa iya ha. Ikaw mismo nga dito kuyog, kining among nakita sa video ron, ikaw ning tapad niya no? Ako na attorney. Okay, so ikaw mismo nga dito, konbensido ka sa nahitabo nga na gipatakdan sa gungo? Na makaingon sad gid pud ko attorney nga gipatakdan sad gid pud kanang patakdan gid pud siya kay kanang sa iya lang pamurma ba sa iyang kanang nausab man gud na siya attorney. Mao ba? Unsa man pagkausab ba? Kanang may buong ko anak niya kay nang dili bitaw siya matug og gabi Usahay maabtan na lang bisag kapoy kay tanan siya sa trabaho ba usahay maabtan na siya alas 2, alas 3 niya. Kanang naapoy bata diri kanang umauli na siya iyang kanang pakpaakon bitaw niya. Ngunya kana ang kuan gid siya nga lain lagi nagkagabi kay lain jud kuno mura siya pabangonon jud na kanang basta di gid siya kasabot sa iyang kanang panglawas nga gipamati ba. Tinuod ni nga murag pakitunono ni igsuon murag dunay third eye nga nasa mga makitaan nga laing mga tao. Ako. Ikaw. Pero kini si Michelle dili ni, wala ni siya third eye. Wala. Ikaw mo oy dunay third eye nga makakita ka. Ako ang makakita sa amo ang igsuon, ako ra sad ang makakita og mga unsa-unsa. So unsa man to mga nakita nimo so far? Kuan attorney sa katuang di man jud ko mutuo ani sa una attorney. Kay bata pa ko makakita naman gid kog mga bisag unsa nya. Pag diha na ni grabe siya nga pag 13 na nako nya, di gyapon ko mutuo bisan makita bitaw nako. Bisag ko di ko mutuo nya. Diha na ko nakatuo sa katong apuhan nako nga namatay. Og sa ang silingan nga kanang sa ako ang apuhan niingon siya nga na daw siya ay kwarta giputos og noo gibutang sa kabinet nga ipatan-aw niya sa iyahang mga anak kay may na lang daw to nga makatabang sa gastuhon. Mato nga nitawag sad ko sa ako ang inahan diri sa bukid nga
gipahibaw pod ang ihang mga kanang igagaw sa ko ang mama kay kana ang mo may giingon atong namatay nga ipatan-aw ang kabinet. So pagtan-aw nila kay wa man gid sila kahibaw kay duha man to katiguang naa sa balay. Pagtan-aw nila naa jud ang 3,000. Naa gyud kwarta. Mo to nakatuo ka nga tinuod gyud na imong mga makita. Di gyapon kumutuo ato attorney bisag naingon ato to. Kanang duha-duhaan gyapon jud ko ba. Pudaghan nga mga panahon nga na gyud kay makitaan. Oh, sa kontrabahoan, sa amo adring palibot. Oh. Mustorya man ko sa ilaha sa ko ang papa, maron man jud ko akong papa makasabot sa kuha niya. Mao ganito nga naabot sa time nga kana murag maglibog ko kisay mo tuon ako inana. Inana ako attorney ba. Muto akong papa kay gihangya gito na ko nga kana di ko ganahan kay mga usahay ngilad man akong makita dito attorney. Muto ningon ko sa kong papa nga may pa magpakamatay na lang ko ani pa para mahunong ning ingon ani. Giingnan ko sa kong papa nga ayaw kana kay gituga na sa imuha nakahibaw ang kay tas-an nga makaya ra nimo. Sige, kay ana man ko kay third eye murag nakoy daghang mga pangutan taas nga atong isgutanan ani mo himo lang mi og laing schedule laing adlaw para mataas-taas gud ang atong istorya labot ani kay naman kay third eye. Ha? Mutawag lang mi balik nimo. Sige, salamat kay Malos. Pagkatag panahon na mo sa DYHP o GAI-FM. Salamat sa attorney. Sige, matawag lang balik ha, puhon. Atong tak na alas 10:41 na mahigala. Ato na itong tawagon o balik mga kaigalaan. Kay kananaang daghantag mga pangutana pa. Atong mga higala, no? Naunsang hitabu ato. Doon na sa third eye. So, muna hitabu ang mahigala. Makaingon magkagag... Tinuod ba ni o dili ba? Malibog ta mahigala. Sige lang. Ato na tiwason niya gisgot mga sukitig paminaw. Pero alas atay.